Nga sa pera kag hindi nga sila ka sa video. Lanbang ka. Baka niyan piyasong. Nangon kan pumugay. Na iman to kiadaan sulok ka sa buger. Na iman to na di nga di panunong ka. Iman to na pagkadaan ka sa lagaw. Marag na eh. Aso miya take on kaga ina iman to na dagagaw niyan to ka. Nabugangan niyang sa pera na ilok niya di pa tayo loks. Kataw niya yo? Igira sa loks na miya tid na miya loks na tayo diteron. No pangintan tarima nuwabas ina kami alasal. Di, ay ama nakatirokan ang ano mga dege. Now si ama niya rasay. Niya ti sa ospital. Ya Allah na, bagi ama pa na tarima ang kadin. Allahu Akbar. Kung makapira ka madinggi. Makapira ka mawin sa ospital. Adi ka di sila katalmaw ta. Tunay pitero inaka. Ama iran pakibubutabag nagiwata ta. Diyukawan. Adi na lagi na nagkataon ng aloksa. Di, yuraw kang kairanaan ka makapiya. Na imato na si ina ka, nakabaya ka namatay. Niya kawatawatan. Sumbida ano kababay o wata si ko ina. Lok taman sa mo yung sumbala ha? Loks ka na. Pun matay so loks ka na piyan tawa ka na da pa kayo ka. Da baling ka kada ha? Loks ka. Uwa na mga lupayo. Na miya ka libu-libu da ka kuno mga bapa akaw. Pakiaman ka kada ah? Loks ka. Katawan niyo po na eh. Mga tangagaw sa lupa. Tabi, ngayon ito kada ah? Loks yan. Na si Mamuda. Na di kaiyugan mga Roma kada miya ko maama yan. Ama kita rawata ah? Ino na piya miya engineer, na piya miya doktor, na piya miya attorney na makapapaway mo na gyada ah? Ama yan, ada loks yan. Namili nga so loks ka, manisan ka, kalbihan ka, kasar ka di matero ko to siya, binako to si Umi, nasubra ka sa dato. Na ini matay siran, kaya ada nga sa bali. Di ka pagadatan. Kalini mo, di ka magkataluan. Kada ah? Loks ka. Napipipi ka so loks ka, kapagawa ngay rambo sa di mati. Napiyakay namin na makan siran undan. Nakuantingin na malambo na may ito, nagitop na mibali nga kan si kong mga wataakan. Na, to na yung miyaswag yan kaya mga wata apa kauna ni Ranso Karumayran. Kaya ni pamasa na sa talawa abaya na si inay na isa adastero. Ha? To na yung miyaswag ni pamasa nga si Karong mga samyang adag-adag lang mga pangigimuya na si ama nga na chinila sa Spartan panabaywan tikuan. Na kinibigan na ka na di nga di panunungan si ama yan. Ama, siya pa nga naman mapakakadad ng kibigyan ka. Allahu Akbar. Nasa ka na pera miya pakaraka chinilas. Na pera miya po sa raka chinilas. Mataan. Marga na ya, kadi nga di panunungkan sa mga loks ka. Ya Allah. Nakanitigin, Ya Allah, nautiyari mga raknuto. Umiyaswat karakan si kuka piya kanikap lukulokos, napakaliwa kaming kasagi-agirbo. Magan sa magan na kialabuan kon sa may tusugirab, kialabuan kon sa ator. Nakaini sila nung kamin. Namitiro man sa ikadua. Hatingin na ya Allah. Sakma mutigin na antingin na tengada ka na minsan. Ababay, amiya kataytay na miya in labakoron. Miya in labakoron. Nangadakan minsan. Na makapirangan na matagal, apin zina kami. Pindan maka kami. Nagyan ang tigin katagal ka mapi ababay. Taman sa miyaw masumasa. Na miya tagalakan na inibagayakan na magato sa dinaro. Manasi ko masay man to na bani man to pipiragatos. Di bukay man to na, si ko miyaw na masanayaman na pinakin na suguld. Suguld so? Gold. Nabali man ito na pumanik mo na isang milyon. Ay, nabigyan ka ng tigyan namin yung mamuso babayat na ganda ka na minsan. Nakakitigin ng perumbang na kandun. Perumbang na kandun. Apagkalibag namin sugal, libag mo karumay. Naintong ako niyan. Panatigil ka ng tangada ka minsan na babay. Halakan ka so Allah. Namiyakat pero daw ko tigyan. Nabagan sa umagan namin buhat ako na inawanan sa tangada ka minsan. Na inawanan ka ng tigin sa perak. Kaginan tigin ni bayadakan si Kok. Kung kumakyap marata ya ka ka. Laman nun to, na iman to na matan. Pira, kung na kita mabubaling sa Manila na pira miyas ko abubay. Mataan. Yang kalagar ganay. Pira, kung na kita na kiyawing na subabay na maugat. Miyaw maso, mas miyaw na so. Kamabangunan sa walay adiso kawing. Na pira iman to yung mga wata. Ang mga maranaw, tabi-tabi na mga wata asina. Madakal siya din. So kagagayap ko nagtanong sa kagawin tanong ni Kamuntin sa TV, iman to na mga tonga na itanong pa. Kagatinan tanong, ganito tanong ni Mama Tonga, ganito tanong ni Mama Marites. Mahugat man nakita na babay. Ilang ang mga malaytiyan. Nagyan-yan kapan suhan da Iran.
Na may pinagkukapan sa adat, da-adat yan. So, di tanong di kamuntin sa telebisyon, mga salida ni man itong nabkaswatan no, kuman isa nagkakristiyanan, tabi-tabi. Katiali ko doon tanong, so agama tanong. Namiya kapiag yung kaya maranawa mamantin na manay bangsa, nawatab sa zina. Nasaman sa wata zina, napiya pa namiya ka terusa. So, miya kan zina, nadir ka itong kitalo, ama. Si kukukumano syariah, dir ka kitalo. Namatay siya maka, namalay tamok, nadar kaon kawata ka zina ginasuti ko Tagalog anak sa labas. Napiyaman si ko Philippine law. Naso anak sa labas na walang manaw. Walang mana. Apiyapan niya ako ka sa dini test 100%. Compatible na mana nga anak ka sa labas na ginan mamuso ko kumano agama tano agama Islam. O di, nasa ka wata, na miya kalila kay tamok, na miyatay ka, na si ama ka, nanito ka kasi ko tamok ka anak ka niya sa labas. Di ka man kita lo, na yang ako mapagapili doon na si ina ka. Nati ko mga ulama, nakikakaw ka diya mano ka, ngarana ka na ibarat na Zakaria Aisha, ito na pinidungan na Aisha, babay. Na para di ka kung kayaan, na ipitilo ka ko na si ama ka dato ki ina ka. Para di ka kayaan. Na iman to na miya kadagdagalan na tabi-tabi. Ini iman to na pwede sa kiisya. Si kung nga mga nawata ka na dapat na miisya ka. Pili akong ka, kung makawin ka no, to na maubat ka takadi. Kaya na namisin na naman. To kami to kung nag-iwata ka na, ay rin pangaraman na. Wata ka? Zina. Napili dunian. Napili dunian. Nadabang sa niyan. Na miya kapiyag yung kaya mamantay na patapang ang mga naranaw. Agi miya kamura. Bangsa niya na miya kadagdagan na naman to. Tabi-tabi. Mas madal ka na rin ni katawan. Katawan na ka na, mas madal ka na rin ni katawan. Okay, nagira may tubad sila. Na-freelance sila, no? At nakada ko nang itubod na peto ni kadadusan ba? Iprilar ka? Allah. Daya Allah na, tiyari makarakan. Sudakan kaskuwa, sikot na ngadakan minsan, apya kapag tatob, kabubayaan. Amas piya ka unakan, sukala ka kanro ka na Allah, napakandiwa kami nga sa girob. Na magan sumagan na kialbuon man so girob. Nakaidi sila nun man? Kami. Namitiro man, nagyan kay katalong, natigyan. Ya Allah, kutigyan ko masa, amana ko itamok, kawasa ako. Naantigin ang mga taga-sumuyakan. Apsukay naman silang tigyan. Naantigin na sa katawadakan. Kasoy ka ba din? Niyada. Ba'i man to anak sa ilapon na nakontak ng bir ka. Saan ka? May presento ka pa da. Nabantigin biyada. Nadakantigin Panginoon ba? Nato na tininikid niya kasi kusukay niyan. Ini pamasakan sa sapi. Para di akan manggasto. Para makaputo. Nanti ka na katan sa sapi. Katan sa sukay nga. Kamu na nipa. Masaka para di akan mosa. Miya ka na pasagya nga iyamasa, miya ka umagyang kaya mama. So tala sugay da kasukay. Tingin na dato, katano rin ako ka? Tingin na rin ako sa di katano di. Saka so tala sugay da kan kasukay. Ana dato na ubok mo da kalipati, na kuna ka ni mato so kaya kan. Ana tingin na da na muskilaw. So nga sa kinanabantad, nasan sa kilingo na sapi, nalawon na karaka. Gito so kaya nga naramyong ako na nitangama. Miya ka da na sapi. Pipira pulo ha? Sapi. Namiya ka dingil si kuda to. At dahil sa ubi, di mo di pagi sirison. O pa man, naging na ni sukayakan. Pila ni sukayakan. Iba na ito iman to na 550. Hindi ka pakalutang yan. Tingin na so tingin so kay ka na ini pamasakan sa sapi na ning bubawatan ng katanapya ka dagalo Allah. Inaman so sarig. Pagkasarigang ka, kapakapbarakat ng kau, Allah. Nasa katanong ni kagkasarigin na katanong. Ate sawan kiyo nabagan ka ko so tangan ka kanang tanga kanon. Pero gari miya katawag lagi ang tangan ka. To na reso pasate di ka nang bayad ka. Mini bagayaran sigo tangan ka. Astagfirullah. Tiyaw man ka mamusot tangan diyan. To no to tiga ka pay bugan. Adu prila miya sarakan. To na sarig. Ina sarig ka bugay nga ro na banga badin. Inusar. Api apan mapipikir ka bayda na kabu na kay na makaudas ka. Kakanabanganan pera, kailangan nakasarigang ka. Nagya pa na sikarito, ba't ano kasarigi sa sikarito? Allahu Akbar. Nagasarigan niya man to sa sikarito? Ha? Adin? Dataro do? Ay gira ko, napiapin so, pagari nga, nayar ka pan bukuha diya man. Siya siya kakaka, namiya kang bilang sila, nagusto ka romani. Nagito na, pimibitin lang sa wala di buto taroon. Nangata na sila kan miya ka poon. Ha? Ape yung nabishing nga, nagira ko, nayar ka pan Kaila to? Baka hindi tataro.
Nagito na kami na misis sa padinian. Kaaway, stick pirula bung ada kilala. Ay, ito niya, pero na ako na stick pirula. Gito bisahin na, kung kaya pa kang blagiran na, tunataro, gagaling ka. Mainit-init pa to. Mare, anong latest? Rokon niya kapon sa Marites. Winingidingil pa na. Bangay ni Tataro ka, matang wala ka. Kaibit, kayo, pero bung ada kilala. Naginaso ka ba sa niyang kagi? Ba kung adi? Kilala. Sikuan. Bangay ni Tataro ka sa katabo sa tanubo, talo matang wala. Kaaway no kay Mr. Pirula. Miya kami lagi no, miya karirok man. Bangay ni Tataro ka matang wala ka. Naman sa kumarodan, naman sa gito. Nami po ito saya. Nanambo kumirira ka. Bangay ni Tataro. Tara, siya na naman kapupon. Mantuon na nakuad na kabaya ka lumangkap na tiruwa nga. Tiruwa nga. Sekreto, kainin kaya pa ka? Langkap. Tapang iniyaman. Apakaw kita nga sa? Sekreto, lagi na ni kaya pa ka langkap yan. Kaya kaya mga tutuda na mga sekreto, ano rumiyang kapa? Ha? Kaya kaya may mulaga kirumaya, na so, bibitiriran. Paano kaya tungawan? Sikiran mo dua? Kirumay. Nanapit na taro, ilan na miya. Kumiyalat. Kaya si Karomang na, di ka magkasali good. Banga di taro na, si Karomang na maduy sangaw. Ulam yang ka mambuas, saka si mau tuwas. Si Karomang na pigibulan. Emang bungaran ka kumaginoy Karomang na ibul. Nang ape si Karomang na, ada kanyan? Masiyap. Subhanallah, si Karomang na, di matotomi, di betul alam yang kaisa na, piya kapirito ka, nang nababimirito kami ano to. Ano, ape saka na, da ka masiyap ko Karomang nga mataan, niya dili ka duy man to. Niya karagunan lagi na ikatiro sa sekreto. Doon ka sa rin tabi-tabi na pinakamalay, ito pong ratani mo ito nagi, sekreto. Ino tanong dito pong yan, mibitireta nung taman sa lokal gawi, na normal lang ang mibitire, so miyang tanoro, miyang masa tanoro, miyang tanoro, mapita, naisinga man sa mga padaga, ato na ko tanong din, siya tutulan tanong, niya, hindi ka tanong din, patakaw ras, miya kalaw to ang bakas. Hindi ka tanong din, no? Pero manin niyo, mitire ka nung taman sa Subo, na may kamalo-kelokan, diba ka nagrumatan? Kaino to. Nila nga kami yung bunutin na miyang lebo. Ito na bisot. Di ako tira pang los na miyang los. Ako to, miyang los ako. Ito na bisot to. Di ang bang teror. Teror ka kaysa ka. Miyang los ako na. Kadi ba din? Katero nga isa. Kira lang ita. Mano din yan. Nabang nga titaro. Napangros pan matang wala. Miyang ron yan ako to. Panlang miyang ros. May Kristiyan panibig ta. Matang wala. Nag-YouTuber si Kuwana na kuhambas. Allahu Akbar. Ba't ka? Allahu Akbar. Hindi nito taro. Huwag din na matauron. Na, may baka-bakas ka naman. Tama sa tiro ka, mapita. Yung mga siran. Ato na kita rin si ko tutulan tanong. So kayo gagawin. Ay po! Buwan na dito taro! Ino to katanong di? Ha? Sekreto. Nabas ka yung ginawa niya. Ano mo mga? Napanuto niya na mo. Napangalos mo. Tangwa na ka ba nito tarwa? Nabas ka yung na? Tama sa... Niya kada kala GC. Mato na suka pa maganta na GC dun. GC ni Mato suka pa maganta. Na inatapik tanong nasa sa kataw. Way ba kailangan na nang ginasubusaw? Way ba ginasumini pagunto diya ka na madupo na nanir ka? Mato nakapamaganta na grupo dun. Allahu Akbar. Miya kalibod-budi man to suka pa ka naraka. Kainusar so teknologi saka sa ikrarang ito Allah rila ang tanong Allah. Di ang ating hindi pa magison. Ato natigyan ni tamo ka kani pera ni sukaya na bakalutang sa ginanapira pulo asapi. Ginantigin so sukay ka na ini pamasakan na piyakan dagan Allah. Kagi so sarig ay igiraga sarig nga na di pa kang barakat no Allah. Nagimang bumama, na langon yan mamu kinuha din mamu inibagag yan, detak na yung marana, uy betul. Da kuha na dato nakagiyag sa riga nga nakatesi sa nasapi. Din na panalamat pan. Na kay sudi nga di kang galubog sa mapinak nabaka ka naman na yung sa salamat. Kaso salamat, antay ka ba yung kapunilamat ka? So Allah, innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jaza wala syukura.
Pitero Allah, apiano tulian. Agi ko ni sifat o mga tao, ang mga barasan ka. Ay Allah, mata-mataan. Ay no kami di mamagana. Ino kami di sedeka. Kaswaswa tamir ka. Naknaba kami numanayaw sa bala. Sagus salamat. Nasa kataniman to. Makapasad so sadeka o, kanduri o. Masa ka mamuna numanayaw ka sa pinto. Yung matang wala, din na salamat. Miya tay-tay ako, miya nga lululas ako. Nibit to. Miya nga kakaradang na limang, nadad na salamat to. Miya makabusa budi na buto, matang wala, naman namin lang natikot yan. Nadad na salamat, di. Aya po na yun ka na subalas wallah. Kaso Allah na di pagkalipat na sumanusya na pagkalipat. Wala po dito si. Makabaling pa na sundingan yan, ito na pitabaga sila, sobra sabi yung ito na itabiho nila, mamomote, dataro miya siya ka. Ito na itamano kera, dataro damakarila, kamamomote. Nangali ka na may sudiin. Subhanallah. Naso Allah na may ito agad labag ka na inipakasurga ka. Allahu Akbar. Na ya Allah, o tiyari mangkarkakan, agito akya siyapakan si kotamok, agito amam atala subuyakan. Napakaliwa kaming kasagyan ka iya girub, na miya lubog man sugirub, na gito kaya pakaliwiran. Ito na miya kagupiran si ko kapapatay. Amalira na? Mapira. Ito isa ko mga guru, may panutulan, antigin, nasa katawa, dir kami dinggal libag sa madrasa. Impledo sa madrasa, university. Miya ka Martin, nagyang ngayon check. Barang-barang ro sa mga estudyante ka, sisibu sa Madina, sa madrasa mi sa Madina, na aerob katimo nationality na 180 plus. Giboy ginentero dunia katimo ro. Diyo ni mamangadi. Na miya ko matingin nagyang kaya Chinese. Nadi mataw? Magharabi ka. Nagi mabu Chinese awan, nadi mataw mabu? Magharabi ka kapag balik Islam. Nagi buko na kinibgan yan sa si ko karatasin na siya butakan na adnawi da kalan si ko schedule yan. Napagarin sa niyan. Nada kami makasinabuta ka. Nakinuwa ka mamunay na rin dyan. Kasi butakan na hindi awida kalian. Sign language. Narin siya kanon. Na inibigay ka nun. Nasostay lain siya kagiram yung galbukon sa mapin. Ang ginawa. Namiya baya-baya tigiran. Napatili ko na makasisinga sa awida kalian. Namiya pasado. Nasa kang tigiran. Na meaning akong tigin na sumbuling anak na mawatan si kumadra sa diya kanipang office na manay sa oras. Mana mawatan yung sumo. Tiura to daw ko tigin si kulalan. Kadugo-dugo na ako sa opisina. Tiura to daw ko na miyay akong tigin na giyang kaiya duwa dam tarak na kabalaka ka na patay. Yung internet dito. Katiura to daw ko. Dito sa lugar. Nakagitigil daw turatod na ko. Na miyay akong si ko tatagin na pa ka na. So, inche ka mo rito. Nakiyaptan yan. So, di maakan si ko tatagin na pa ka. Namiya ka na ako. Namiya ka kurya ko. Na daw kong tigin kasakitin. Na daw kong tigin makalid. So, tarakakan. Nailang aso amal ka mapia, siya panganin si ko, apya pan siya ko kapapatay. Ato na isibudya, ipo ko niyang orkano, so kapagamal, na ipkada awida akal. Inuti ko mga ulama, igilatigin na, miya kan da maraakal ka, miya sakit ka, miya da so tamo ka, miya da so wata, apya ito na awida akal. Naalo yang kaso amal ka, akatawan ka, kaya bubay ano? Allah. Ya Allah, pagkatanudan kaya Allah ko, ano yung ka, apya ito na yung ya Allah, pagkatanudan kaya, so anam yung kumar kami pagkitabang si ama yan nami hospital na ya Allah nabigyan ako sa 5,000 apya din nami pesang sa itago na nangon na kanunin mo ya Allah na ya Allah terima kau to ya Allah na ako ang arang nagyawida ka lang kasuang kaging etlo katawa mama agito kaya sa bupan sa kaya pakaliran si kugirubiran apya ginambu imi ako atano aguna aso amala mapya na mapakalidas kanin si kulang na piti barangan na awida akal na makapada benar tano din. Sa dito ni kapagamal, simba tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala, bala sang kanu Allah. Sama da ka na mapiya, sagyang ka iya, kaya pa kadar pa iyo, kaya pa mamakinag-iyo agutan, to ka na ruminak, mataan. Lagit sumama, gububay. Ay kalilin man na sumama, nakanabuman di pa makinig. Kaso mga mama na nambusi minariran. Yan lang ang karambor na si ko, tara ka na. Boy. Ha? Miya ka si ko miya ubay niya sa surga na daw pan suld. Oh? Kagi man na surga man ya. Kalili ano ni ba? Sorbiya? Surga. Iba tal tanong sa gina ano siya di pa mamugay ayuda. Ini pa mamugay Sir Carlo. Adna kumakadura. Tingin na mamang ko tanong dito na makakuha sa ayuda. Nila nga mga so ayuda sa dunia na di tanurong ke bukas. Naso ka kalilimuda ka sa surga na bukas tanuro na. Ginawa tanong. Wala pa mamugayan saya, pira ka. Gikada ka liyo? Ha? Tama, saya nanguntod saya. Nakaida, kadi ka panuwa surga, nagka panuwa naraka.
Na po nalamat ka, pinili ka o Allah. Apo makinig kasi ko banding ano agama. Aba kalo-kalo. Aso mapaparatiaya na kaumaw manapan sa paratiayan. Aso Allahumma mano sukukurang sa paratiayan nakaptadan sa paratiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kawara ano puso na pitangisan. Stood. Wara ano puso na pitigas. Yan yan iplumaka na sumang andawan ng agama tano agama ha? Islam. Pagulin tanong si ko Allah subhanahu wa ta'ala so kaya timo niya tanong sa giyan ka iadar pa ayo sa town house. Oh, yeah. Nagitun mamoy ka timo niya tanong si ko surga iyan. Alam na tumalbog si ko Allah subhanahu wa ta'ala. So musrifa sa giyan nga kalilingo diyo. Si Sir Carlo Abuso Kadengan. Agu si President Amro. Agu lang ka no. Ang mga pipiyataw sa giyan kaya town house na bala sang kanu Allah sa madakalamapya. Bali no Allah giyan kay amal tanong. At terima no Allah kasabapan sa ipakada alang na mga awid akal tanong sa dunia. Ayaman na sa ano nga na mauri ayatan ipumasa si kusurgaw Allah subhanahu wa ta'ala. Sigo mga padaora sa alang tanong mapipiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.